Gitalikdan ang iyang pagpihig ug nakaamgo nga nakita siya ni Hesus ilalom sa kahoy nga igira sa wala pa sila magkita. Si Nathanael nakamatngon nga si Hesus nakaila kaniya. Naghimo siya og usa sa labing lalom nga mga pagsugid mahitungod kang Hesus sa tanan nga bag-ong tugon nga nagpahayag kaniya nga ang anak sa Dios ug ang hari sa Israel. Si Hesus mitubag, "Mituo ba ikaw tungod lang sa akong pag-ingon kanimo nga nakita ko ikaw nga nagpasilong diha sa kahoy ni gira? Makita ra unya nimo ang labi pa kadagkong mga butang kay niini. Unsa ang mas dako pa kaysa pagkaamgo nga si Hesus nakaila kanato sa suod? Nalipay kaayo ako nga nangutana ka ang iyang ministeryo sa pagtubos. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga makita ra unya ninyo ang langit nga maapli ug ang mga manulunda sa Dios nga magakayap ug magakunsad sa ibabaw sa anak sa tao." Kini usa ka paghisgot sa Henesis 28:12. Diin human gilimbungan ang iyang igsuon sa panalangin sa ilang amahan, si Jacob mikalagyo alang sa iyang kinabuhi, nga nagbati nga nahimulag gikan sa iyang mga minahal ug sa iyang Dios. Siya mihunong sa pagkatulog sa usa ka dapit ug nagdamgo siya, ug ania karon may usa ka hagdan nga nagatintog sa yuta ug ang iyang tumoy miabot sa langit. Ug ania karon ang mga manulunda sa Dios nga nagasaka ug nagakanaog niini. Niadto nga damgo ang Ginoo nagpasalig kang Jacob sa iyang presensya. Karon si Hesus nagpadayag kang Nathanael nga siya mao ang tinuod nga hagdan tabok sa bung-aw nga binuhat sa sala. Ang iyang ministeryo sa pagtubos mao ang tulay tali sa langit ug yuta. Kung sama kang Jacob, nakahimo ka sa pagtipas, hinumdumi nga diha kang Hesus, ang Dios nagtanyag kanimo og usa ka tulay ngadto sa iyang kaugalingon.